Gipasimhot sa K9 sniffing dog ang bagahe sa mga pasahero nga motabok sa Island Garden City of Sabal ug pabalik sa Davao City. Bisan ang mga personahe sa Coast Guard ang misaka sa mga lancha aron muhiling usab sa mga pasahero. Gisiguro sa Coast Guard nga mapatuman ang pre-departure inspections ug bisan ang mga pasahero sa ferryboat ginahiling usab. Nagmuntar og malasakit help desk ang Coast Guard Medical Service Unit nga adunay naka-standby nga importanteng medical equipment. Gihimo kini sa Coast Guard human sila nagdeklara og heightened alert status ubos sa programang Oplan Biyahing Ayos Undas 2022. Tanang seaport sa Davao Region adunay naka-deploy nga PCG personnel aron moalalay sa mga tawo nga mouli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya aron didto managkot og kandila sa ilang mga minatay. Gilauman usab nila ang dagsang sa mga pasahero sanglit long weekend. Nanawagan ang Coast Guard og kooperasyon og padayong mag-igmat og i-report dayon sa mga otoridad kung adunay madiskitaan nga kadudahang gamit. Pwede sab mo report dayon sa pinakaduol nga Coast Guard station.